Marcos Kapitulo 6. Og migikan si Hesus didto og miadto sa iyang kaugalingong yuta, og minunot kaniya ang iyang mga tinun-an, og sa pag-abot sa adlaw nga igpapahulay, misugod siya sa pagpanudlo sa sinagoga, og daghan sa nagapatalinghog kaniya, nang hibulong nga nagaingon, diin kini makabaton ni ining mga butanga, og unsa ang kinaadman nga nahatag ni ining tawhana, og unsay kahulugan ni anang mga gamhanang buhat nga ginahimo sa iyang mga kamot. Dili ba mao kini ang panday nga anak ni Maria og igsuon ni Jacobo og ni Jose og ni Judas og ni Simon, og wala ba dinhi uban kanato ang iyang mga igsuong babaye? Og kaniya nakakaplag sila og kahigayunan sa pagkapangdol. Og si Hesus miingon kaniya, walay usa ka manalagna nga walay kadungganan, gawas sa iyang kaugalingong yutang na tawhan, og sa taliwala sa iyang kabanayan, og sa iyang kaugalingong balay. Og wala siya makabuhat didto bisan unsang katingalahan, gawas sa pagpandong niya sa iyang mga kamot sa pipila ka mga masakiton, og giayo sila. Og siya nahibulong tungod sa ilang kakulang sa pagtuo, og siya misuroy sa mga balangay sa pagpanudlo, og gitawag niya ang napulo og duha, og nagsugod sa pagsugo kanila sa tinagurha, og gihatagan niya sila og gahom batok sa mga espiritu nga mahugaw, og nagsugo kanila nga dili sila magdala og bisan unsa sa dalan, gawas sa usa ka sungkod lamang. Walay puntel, walay tinapay, walay kwarta sa bakos, apan nga managsulob sila og mga sandalyas, og dili sila managsulob og duha ka sapot. Og siya miingon kanila, bisan asang balaya kamo makasulod, didto magapabilin kamo hangtod sa inyong paggikan sa maong dapit. Og bisan diin dapita nga dili mo dawat kaninyo og dili magapamati kaninyo, sa inyong pagpahawa didto paphaa ninyo ang abog sa inyong mga lapalapa sa pagpamatuod kanila. Og nanlakaw sila og nanagwali nga managhinulsol ang mga tawo. Og gihinginlan nila ang daghang mga yawa, og gidihugan og lana ang daghang mga masakiton, og giayo sila. Og ang Haring Herodes nakadungog niini, kay nabantog ang iyang ngalan, og siya nag-ingon, si Juan ang magbabautismo nabanhaw gikan sa mga minatay. Og tungod niini ang mga dagkong gahom nagabuhat diha kaniya. Apan ang uban miingon, kini mao si Elias. Og ang uban miingon, usa ka manalagna, kun usa sa mga manalagna. Apan sa pagkadungog ni Herodes niini, miingon, kini mao si Juan nga akong gipunggutan. Siya nabanhaw gikan sa mga minatay. Kay si Herodes mao gayud ang nagsugo sa pagpadakop kang Juan, og iya kining gipagapos sa bilangguan, tungod kang Herodias nga asawa ni Felipe nga iyang igsuon, kay siya nangasawa kaniya. Kay si Juan nag-ingon kang Herodes, dili uyon sa kasuguan alang kanimo ang pagbaton sa asawa sa imong igsuon. Og si Herodias nagdumot kaniya, og buot siya patyon, apan wala makahimo. Kay si Herodes nahadlok kang Juan sa pagkasayod niya nga kini usa ka tawo nga matarong og balaan, og iyang gipanalipdan siya, og sa iyang pagkadungog kaniya nalisang siya, og nagapatalinghog kaniya nga malipayon. Og sa pag-abot sa higayong adlaw nga si Herodes nagapapanihapon sa iyang mga kadagkuan og mga kilyarka, og sa mga pangulo sa Galilea, og sa misulod ang anak nga babaye ni Herodias, og sa misayaw
nakapahimuot siya kang Herodes og sa mga kauban niini sa lamesa. Og ang hari miingon sa dalaga, "Pangayo kanako sa bisan unsang gusto mo, og igahatag ko kanimo." Og siya nanumpa kaniya, "Bisan unsang butanga ang imong pangayoon kanako, igahatag ko kanimo. Bisan pa ang katunga sa akong gingharian." Og migula siya og nag-ingon sa iyang inahan, "Unsa ang akong pangayoon?" Og nag-ingon siya, "Ang ulo ni Juan nga Bautista." Og gilayon misulod siya pagdali ngadto sa hari, og nangayo nga nagaingon, "Buot ko nga ihatag mo dayon kanako sa usa ka pinggan ang ulo ni Juan nga Bautista." Og nasubo ang hari sa hilabihan gayud. Apan tungod sa mga panumpa niya og niadtong mga nanaglingkod kauban niya, wala siya magdumili kaniya. Og diha-diha nagpaadto ang hari usa sa iyang mga sundalong magbalantay, og nagsugo nga dadon ang ulo ni Juan. Og kini milakaw og iyang gipunggutan siya sa bilangguan. Og iyang gidala sa usa ka pinggan ang ulo, og gihatag kini ngadto sa dalaga, og ang dalaga naghatag niini sa iyang inahan. Og sa hingdunggan kini sa iyang mga tinun-an, nangadto sila og ilang gikuha ang iyang lawas og gipahimutang nila sa usa ka lubnganan. Og sa nagtigom kang Hesus ang mga apostoles, ilang gisugilon kaniya ang tanang mga butang nga ilang nabuhat og ang tanan nga ilang gipanudlo. Og siya miingon kanila, "Umari kamo gayod paglain sa usa ka dapit sa kamingawan, og managpahulay kamo sa makadiyot. Kay kadtong managpanganhi og managpangadto daghan, og sila walay igong panahon bisan sa pagkaon, og misakay sila sa usa ka sakayan paingon sa usa ka mamingaw nga dapit. Og ang mga tawo nakakita sa ilang paggikan og daghan ang nahibalo. Og sila midalagan pagdungan ngadto gikan sa tanang lungsod og nanagpangabot pag-una kanila. Og sa pagkawas ni Hesus, nakita niya ang daghang katawhan og giabot siya og kaluoy kanila. Kay sama sila sa mga karnero nga walay magbalantay, og misugod siya sa pagpanudlo sa daghang mga butang. Og sa hapon na kaayo, ang iyang mga tinun-an mingduol kaniya og nag-ingon, "Ang dapit kamingawan og hapon na kaayo." Palakpa sila aron mangadto sa mga kaumahan og mga kabalangayan nga nagalibot, og mamalit sila og tinapay kay wala sila'y makaon. Apan siya mitubag og nag-ingon kanila, "Hatagi ninyo sila og makaon." Og miingon sila kaniya, "Muadto ba kami sa pagpalit og tinapay nga 2 ka gatos nga denaryo og paghahatagan namo sila og makaon?" Og siya miingon kanila, "Pila ba ang mga tinapay ninyo? Umadto kamo og tan-awa ninyo." Og sa ilang hingbaluan miingon sila, 5 og 2 ka isda. Og siya nagsugo kanila nga palingkuron nila ang tanan sa pinundok sa lunhaw nga balili, og minglingkod sila sa pinundok sa ginatos og kinalim-an, og gikuptan niya ang 5 ka tinapay og 2 ka isda. Og sa mihangad siya sa langit nagpasalamat, og gitipik-tipik niya ang mga tinapay og gihatag niya sa iyang mga tinun-an aron nga ibutang sa atubangan nila, og gibahin-bahin ang 2 ka isda kanilang tanan, og nangaon ang tanan og nangabusog, og nakahipos sila sa mga tinipik na 10 og 2 ka bukag nga puno, og sa mga isda usab. Og ang nanagpangaon sa mga tinapay may mga 5,000 kalalaki. Og diha-diha gipilit niya ang iyang mga tinun-an sa pagpasakay sa sakayan,
og nagpaadto kanila pag-una ngadto sa pikas paingon sa Betsaida. Samtang gipalakat niya ang katawhan, og sa nakapanamilit siya kanila, miadto siya sa bukid sa pag-ampo, og sa miabot ang kahaponon, ang sakayan didto sa taliwala sa dagat, og siya na lamang usa sa yuta. Og sa iyang nakita sila, nga nagakalisod-lisod sa paggaod, kay sungsungon ang hangin. Siya miadto kanila nga nagalakaw sa ibabaw sa dagat, sa may ikaupat nga hugna sa pagbantay sa gabii, og buot unta mulabay kanila. Apan sila sa ilang pagkakita kaniya nga nagalakaw sa ibabaw sa dagat, naghuna-huna nga kini usa ka abat, og misinggit. Kay silang tanan nakakita kaniya og nangalisang. Apan gilayon siya misulti kanila nga miingon, "Managkalipay kamo. Ako kini, dili kamo mahadlok." Og siya misakay sa ilang sakayan og mihunong ang hangin. Og nanghitingala sila og dako o yamot sa sulod sa ilang kaugalingon. Og nanghibulong sila, kay wala sila makasabot sa nahatungod sa mga tinapay, kay magahi ang ilang mga kasing-kasing. Og sa nakatabok, mingabot sila sa yuta sa Genezaret, og midunggo sila didto. Og sa pagkawas nila sa sakayan, gilayon na ila siya sa katawhan, og gilibot nila kadtong tibuok nga yuta, og misugod sila pagdala sa mga duyan sa mga masakiton. Ngadto sa dapit, diin nila hidunggi nga atoa siya, og bisan asa siya magasulod sa mga balangay, kon mga lungsod, kon mga kaumahan, ginabutang nila ang mga masakiton sa mga tiyanggihan, og sila nagapakiluoy kaniya, nga bisan lamang makahikap sila sa sidsid sa iyang kupo, og ang tanang nakahikap kaniya nangaayo.